Layo pa man unta ang 2025 election apan akong naobserbaran nga daw sa nagsugod naman og gabukal ang kawa sa politika dinhi sa syudad sa Mandawi. Nagsugod naman og lihok ang mga trolls sa Mandawi og nagsige nagpanaway ngadto kang Congresswoman Lollipop Uwano Dizon nga gituuhan nga mudagan pagkamayor sa syudad sa Mandawi. Doon na po'y trolls nga nagsige pod og panaway ni Mayor Jonas Cortez bisag unsay isyu na lang ang ilabay ngadto sa mayor. Si Congresswoman Lollipop Uwano Dizon gipangutana sa mga sakop sa media kung mudagan ba kini og mayor inig 2025. O matod pa sa kongresista nga dili siya mudagan tungod kay di siya gusto nga mubangga ni Mayor Jonas Cortez pagka-mayor sa Mandawi. Apan bisan pa manini nga nipagawas nagpamahayag si Lollipop nga dili siya mudagan og mayor, ang mga supporters ni Mayor Jonas Cortez nagtuog yun nga mudagan si Lollipop og mayor tungod kay nagsige na og soroy-soroy si Lollipop sa mga nagkadaiyang barangay sa syudad sa Mandawi og nagsige nagpang-aspalto sa mga kadalanan sa Mandawi og naggahin usab kini og budget aron masulbad ang problema sa baha sa dakbayan sa Mandawi. Samtang si Kapitan Jojo Dizon, ang kapitan sa Barangay Upaw, dakbayan sa Mandawi nagkanayon nga wa joy plano nga mudagan og mayor ang iyang asawa nga si Congresswoman Lollipop tungod kay magpapili pa kini pagbalik pagka-kongresista sa 6th District sa tuig 2025. Nagtuo ko nga kining mga supporters rajon ni Mayor Jonas Cortez mao'y nagpasabong sa duha ka mga officials tungod kay ako nakita nga okay raman ang panaghinigalaay nila ni Mayor Jonas Cortez o Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Magtagad raman gyapon sila kung mag-abot sila sa usa ka lugar sa usa ka event. Basin na hulga ang mga supporters ni Mayor Jonas Cortez nga mudagan og mayor si Lollipop tungod kay si Lollipop potential usab kaayo nga magmayor. Kung matinuod man gani nga mag-atbang pagka-mayor si Mayor Jonas Cortez o si Congresswoman Lollipop pa sa tuig 2025, daghan gyud ang makulbaan. Daghan ang makulbaan ani kay puros man mga ligon, dili pareha sa nakalabay nga eleksyon. Nga klaro na kaayo nga pildihonon ang kontra ni Mayor Jonas Cortez. Dili man tulig-on nga kontra si sino. Nga midagan pagka-mayor sa dakbayan sa Mandawi, puwerteng lubunga. Gamay ra kayo ang boto nga nakuha. Kung panalitan madayon ang Cortez versus Uwano sa 2025 election, dili jud matag-an. Di na to matag-an kung kinsay mo daog tungod kay parehas mga lig-on nga kandidato. Si Mayor Jonas Cortez taas na pod og agi, isip mayor sa dakbayan sa Mandawi. Si Congresswoman Lollipop Uwano Dizon, doon na po'y maayo nga track record o nakaserbisyo na pod ang mga Uwano sa syudad sa Mandawi sud sa taas nga katuigan. Pero ato na lang paaboton mga napo kabuan before ang eleksyon. Diha nato makita ang kamada sa politika sa syudad sa Mandawi kung magkuyog pa ba silang duha sa politika o mag-atbang silang duha pagka mayor mga kabombo.